Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga nating karnero. Unya, miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya, o si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan, inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot, ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. So wa gyud trono dinhi sa kalibutan nga gibutang ang Ginoo. Unsa may iyang gibutang dinhi sa kalibutan? Ang pagkasulugoon. Ngilingay mong tupad ing na unsay imong ganahan, trono o sugo. Tingnan no. Mga asawa, unsa may inyong ganahan kanang ikay sigig sugo sa imong bana nga mura kag nakatungtong og trono, o ikaw mo'y sigihag sugo sa imong bana. Ana. And vice versa, mga bana. Kamong mga ginikanan, unsa man naghimo mog trono diha sa inyong balay, nga kamo gyud magsigig mando, mura kag nakatungtong og trono, or magsige mog alagad sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, kumusta man? Naghimo na mig trono dinhi sa kalibutan, o nagsige mig alagad sa katawhan? Ang ato karong mga government leaders, labi na ang bag-ong na-elected, kumusta man? Naghimo na sila ilang mga trono o siging alagad? Musugod na gitaghimog trono dinhi sa kalibutan, anha gyud mahugno ang atong kinabuhi. Kay mag-away naman ta, mag-ilog na, magtigi na ang kusog. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang dunay mga trono nagkalalis-lalis. Di na sila kamaong mo desisyon. Nya si Pablo, nga iyan ang ikuha ang iyang trono, relax ra siya. Ug asa siya dadon, asa siya husayon nga trono, asugot ra sad siya.
Unang gidasya, giplanuhan siyang dados Roma. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nangutana ni Pedro, katulo, pamilyar man kay ni nato. Sigihan siyang pangutana, gihigugma mo ba ako? Niya pag-ingona ni Pedro sa ikatulo nga nasayod ka sa tanan, Lord, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ningon dayon si Jesus, atimana. Amo giniyang tubag kanunay, atimana ang akong mga karnero. Pasabot, ayaw paghimog trono, paghimo og sana commitment, isip sulugoon, hangtod Dios kamatayon. Ug mao ni ang gikinahanglan nato karong panahona. Kamong mga parishioners nako online o territorial, unsa man mo, magpasugo ba mo nako o dili? Nyag magpasugo gani mo, hala, padayon mo palit og slot. Bahala, nagwa na tay slot karong gibaligya, padayon nagpalit. O mas nindot inyong padayonon kadtong sitio kay sa tinud-anay napatay mga balay nga himuonon, wap atay budget kay na short na ta. Mao na lang ni atong slot nga ipadayog baligya ang sitio kay di ta maghimog trono, manghimo tag balay sa mga kabos. Ana no? Mga kuan pa ni kabuk balay nang apply na to, mga 300 ang atong nabuhat, mga 135. Ya, atong niya karong tuiga unta 61 atong buhaton, mga pila pa may atong nabuhat, mga 45. So napay mga 16 or more or less 16 kabalay nga wap nato mabalik og buhat. So kini dili na ni trono, pangalagad na ni siya. Og mao ni ang atong kanunay nga paningkamutan. Og iampo sab nato ang ato mga leader sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo sad silang mga alagad, dili mga hari nga maghimo sa ilang mga trono dinhi sa kalibutan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kagawasan anaa magikan sa Dios. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, luwasa kami. Amahan, pag-ibig, kapayapaan, at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Jesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa, mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat niining mga butanga og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtapos aning adlaw sa or mga panahon sa Paskos pagkabanhaw, gipahinumduman ta nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Kanang ganahan ta musudong sa naong sa Ginoo, basta matarong ta. Gilingiyay mong tupad na unsay ganahan imong sudongon, rosaryuhan o TV. Ana. Dias rosaryuhan namang naong dias Ginoo. Unsay ganahan imong sudongon, Bible o cellphone. Ana. Unsay ganahan ninyong sudongon kamong mga bana, naong sa inyong asawa o naong sa artista nga siksi kayo. O kana unsay sudongon sa pare, naong sa Ginoong gilansang sa krus o naong ana ba? Ang naong sa Ginoo mga igsoon, anaa diha anha nato makita sa atong kasing-kasing. Tingali naata sa prisuhan, gipriso ta sama ni Pablo diri sa unang pagbasa, gisgutan nga gipriso siya og hangtod gyud gani nga siya gipatay, pero gasigi siyag sangyaw, sige siyag sangyaw, bisag naa siya sa prisuhan, nagsigi siyag sangyaw sa Ginoo. Ngano man nakita man niya ang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao bitaw nga kanang atong makit-an, ato man gid ang isulti, basta natin makit-an. Ako gani, muanha kog balay, moingon dayon sila, Pader, nabi ako'y makit-an dias babaw. Sabi makit-an. Dakong lawas itom. Diya sa bata na ingon, Father, I'm afraid. Nako, ngano man, in English man siya, I saw black lady. Nako, adi ka nakadlokan ang black lady, kanang white lady. Basta natin makita ato ginang isulti, bisang ka na makita sa tong damgo, daghang magani kay mo text nako, Pader, ang nakita nako sa akong damgo ba, na ay bitin. Nya ang bitin, Pader, akong gipatay. Nya pagkataw-tauran, Pader, nabuhi man, Pader. Unsa may pasabot ana? Nako, ambot lang, ikaw may nagpatay bitin. Ganahan kita mo sulti, basta natin makita, labi na gyud ang atong makita talagsaon. Apan nganong minos man kayo ang nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo, kay wa man gud nato makita ang epekto sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Muna ugma mao man ang Pentecostes, ihangyo nato sa Espiritu Santo nga makakita unta ta sa epekto, masinati nato ba kanang itawag nato faith experience sa pulong sa Ginoo. Kanus ana mahitabo kung andam natang muantos sa atong pagluwas sa makasasala. Sama sa mga apostoles, sila si San Pablo, San Pedro ug mga kauban. Sama sad ni San Juan dinhi sa atong ebanghelyo nga nagsuwat gid siya sa iyang nasinati, kaluwasan ang tumong. Ilingay mong tupad na luwason imong mga adik, luwason imong mga kurap, kani mga kurakot nga mga officials, may kabahala na may pagpatyo na sila. Ayaw, luwas sa gyud. Kay anha ta diha kakita sa gitawag nato bag bunga sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo manlulutos ni siya. Tungod kay gapuyo man sa pulong sa Ginoo ang iyang gilutos, na-converted siya og nahimo siyang lig-on nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita nga nakakita og ingon ana ba nga usa ka tawo porting buangona unya sa siging paminaw niya sa pulong sa Ginoo mag-usab
Malipay tayo, makaingon tag gamhanan gid ang pulong sa Ginoo, no? Nabi tay magpakasal nako nga tag 33 years na napagani hapit na mo 40 years sa ilang panagtipon niya civilly married niya moingon dayon pader magpakasal mi kana lang simple nga kasal ngano man mga tiguang naman gumipader nganong naabutan man sa mong katiguang awa lagi taon pader wa gyud mo na pasalamat gyud minimo pader kanang sige nimong wali anang puyo-puyo o kanang civilly married nga maimpirno day gyapon na diha gyud ko nadutlan pader diha ko na bag-o makaana sa koy hi praise the Lord ana no ninduta gyud sa epekto sa pulong sa Ginoo mo na ang makaingon gyud ta nga makaawit tas pagdaig ug makasudong nata sa naong sa Ginoo pinaagi sa epekto sa iyang pulong dinhi sa atong parokya nabag-o ning atong palibot na natay natukod nga mga nindot nga mga facilities sama ng atong kumbento kaning atong simbahan napay daghang tukuronon napay utang bayaronon pero kung magsige lang gitag practice sa pulong sa Ginoo masettled ra gining tanan ngana no hinaot paunta sa inyong balay makasudong nasad mo sa naong sa Ginoo pero ang requirement unsa to requirement ang matarong o kinsa may matarong ang nagsunod sa pulong sa Ginoo pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong kagawasan anaa magikan sa Dios. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalinaw. Ingon, nga gipadala ako sa Amahan, ako usab, nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, og unya, gihuypan niya sila, og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Espiritu Santo, mga igsoon, mao na itong gitawag og ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ang iyang function, mao ang paghiusa sa tanang bahin sa simbahan. Or practically gyud, generally speaking, di ay para sa tanang mga tao, siya'y tighiusa. Mura ni siya og sa ato paning lawas kay matud pa sa atong ikaduhang pagbasa si Kristo murag usa ka lawas nga naay daghang bahin. Ang atong lawas daghan kay bahin, murag ang Espiritu Santo mura ni siya og dugo nga gikan diri o circulate tibuok na tong lawas. Mura sa ni siya og mga nerves. Ang Espiritu Santo nga ang nerves gikan diri o
hangtod yun sa tibuok na tong lawas. Unya mo na nag-communicate nga hiusa ang atong lawas. Natay nervous system. Hinumduman nato nga ang tao lain-lain kita og batasan. Lain-lain po taog priorities kinabuhi. Gawas nga lain-lain tagnaong, lain-lain pagitag nationality. Muna mo resulta sa lain-lain atong mga binuhatan, mga standards o pinulungan. Lain-lain sa tag understanding. Pero kung naa na gani nato ang Espiritu Santo, sigon sa gisgutan diris unang pagbasa, pag-abot gyud sa Espiritu Santo, ang gisulti sa mga tinunan nga pulos mga taga Galilea or kadaghanan o Galileanhon nakahatag og murabag kanang nasabtan sa tanan nga daghan kay ditong mga lain-laing pinulungan na taga Asia, Cappadocia, sa patong uban Partia, lain-lain lang nga mga tao nga lain-laing sinultihan, nagkasabot sila. Nganuman kay ang mga tinunan nagsulti pinasubay sa pagbuot sa Espiritu Santo. Ang ato sang kalibutan karon, lain-lain ang mga tao, ang taga Amerika, lahi sa taga Japan, taga South Korea, lahi sa North Korea, Pilipinas, lahi sa Vietnam, lahi sa China, Israel, Russia, Ukraine, lain-lain ta. Nya, naay kagubot, nagkagubot, naay naggubat, naay naghulga-hulga gubat. Nganuman, ang rason tungod kay wala naman gud ta maminaw sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad na wa magubot sa inyo ron. Nawa nagubot. Ang kagubot nagikan gina siya sa pagkawa nay presensya sa Espiritu Santo diha sa kasing-kasing o hunahuna sa mga tao. Muna, ang solusyon, mubalik itag paminaw sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Bago-bago pa malanggitang nahuman sa atong midterm elections. Saman, mabag-o na kaning naong sa Pilipinas tungod aning atong mga elected senador ngadto sa atong mga konsihal sa lungsod. Kung naay espiritu, tingali mabag-o gyud ang atong Pilipinas. Pero kung wa gani Espiritu Santo, magsigira ni silag sunod gyapos ilang gusto, musangko ra gyapon ta sa kagubot, panag-away, pag-iyahay. Ang atong mga political leaders magsigig away, particular kay sa ilang mga partido, daoton tika kay kontrapartido kanako, kalaban kanako sa politika, ako kang daoton, ako kang daog-daogon, ra gyud kutob nya kinsa may maalaot ang tibuok nasod. Ang atong nasod mura sa niglawas, usa ka nasod daghag bahin na atay mga abroad nga Pilipinos na sa teni adinis Pilipinas nga kinahanglan tag kahiusa. Nakaron kun ang Espiritu Santo ato na ganing pasudlon sa tong hunahuna o kasing-kasing, unsa may una niyang tangtangon gikan nato. Ang una gyud, number 1, kanang kahadlok. Muna ang mga tinunan nagtigom sila sa lawak, ilang gisirad-an. Pero pag-abot sa Espiritu Santo, ilang giablihan ang lawak ug nanulti na sila, way kahadlok. So muna'y unang kuhaon sa Espiritu Santo ang kahadlok. Hadlok ta nga maunhan, hadlok tang masakitan, hadlok ta nga daog-daogon. Bisag unsa na lang ang klasehas kahadlok, mao man ay makapaguba sa atong relasyon ang kahadlok. Ikaduha,
sudlan sa Espiritu Santo ang atong kasing-kasing o hunahuna o gitawag o kaalam. Diyos nung kaalam. Kana bang makatugkad ta sa kamatuoran? Kanang tinuod yung kamatuoran. Sudlan ta niya ana. Mo nang ang mga tinunan, bisag way mga grado kasagaran, may kay mutabi. Mahinumdom sila sa mga gisultis, mga propeta niya. Kung naasay mo atake nila, may kay sila mutubag nga usahay gani, maglagot na lang ang mga lawyers atong panahon na o ang mga pari, mga leaders, mga pari, tungod kay di sila makalupig sa katarungan sa mga apostoles. Lingian sa di mong tupad, yung nadali ra kang makasabot. Nadali ka makasabot o dugay. Wa kay wisdom, wa kay Holy Spirit. O ang lain nga ibutang sa Espiritu Santo nato, basta musod na siya kanig yung gugma. Ang gugma mao ginay labing highlighted nga kinabuhi sa mga santos o sa mga apostoles. O kinsa may ilang higugmaon, ang mga taong wa pakailag Ginoo. Murabag naa nila ang kanabitang kainit sa pagpaambit sa Ginoo ngadtos mga wa kailag Ginoo, kay nahibaw man ang mga apostoles nga ang Ginoo ra gyud maoy gikinahanglan sa atong kinabuhi. Muna dinhi karos Pilipinas atong paningkamutan nga makahimo ta niining mga pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud sa pag-welcome sa Espiritu Santo. Ang ato rong simbahan nagkinahanglan sa inyong hinabang. Wala na ta kahimo pa atong mga balay, nagkinahanglan tag inyong hinabang sa atong sitiyo. Katong sitiyo na to, o napatay mga 15 kabalay nga himuonon, o mo padayon mo hatag ato diri. Iarila sa itong opisina tay napatay mga himuonon sitiyo Wa na lang tay number of slots kutob sa inyong ihatag, maunay atong gamiton pagtrabaho. Manindog ta o atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gihatagan kita sa Dios sa iyang kaugalingong kinabuhi nga mao ang iyang espiritu. Busa masaligon kitang mudangop kaniya og moingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan, mahiusa isip usa kalawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuoran, nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo,
nga ang Espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong Eukaristikanhong mga gasa, magalig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa kalag sa mga nangamatay, nga maghingpit sila diha sa makabuhing espirituhanong himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babay nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babay nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Maria nahimong inahan sa simbahan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ya mo nang gitawag sad si Maria, gitagaan siya ng titulo nga inahan sa simbahan, Mother of the Church, tungod kay siya may inahan ni Kristo. Lingiyay mong tupad na musugot ka nga inahan ni Mos Maria. Kay kita man ang kauban sa simbahan. Pero mga igsoon, unsa man ang kung doon natay inahan, niya kita anak, doon natay katungod, naasa tay katungdanan, isip mga anak. Kay kita man ang simbahan, nga anak ni Maria, ang atong katungod, nga makapahimulo sadta sa iyang kaning protection. Matod pa sa unang pagbasa, ang bitin o ang babae magkontrahay. Yatakan sa babae ang ulo sa bitin, niya paakon sad sa bitin ang tikod sa babae, niya ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin magsigi ginag-away. So kita, kung ang atong kontra mao ang yawa or ang bitin, lupig kita. Muna nagkinahanglan ta ni Maria, ato na siyang katungod, right na nato nga mangayo gitag panabang ni Maria isip inahan. Munang malig-on ta batok sa mga libakira, batok sa mga makasasala, sa mga palahubog, mga manuyupay, mga bitay, dili na ta matandog kay ana, basta mudangop ta ni Maria. Ato lang ng ingnon, mahal nga birhen, ikamay akong inahan, ligo-na ko batok aning akong banang palahubog. Ana baron. Ang bana sad maingon sad Ginoo, mahal nga birhen,
ligo na ko batok nining akong asawang yaw-yawan. Ana, ang mga ginikanan sad, mahal nga birhen, imo man jud kong anak, ligo na ko batok aning ako mga anak nga tapulan. Dagko lang kaon, mapahimuslanon kayo. Di ra ba musugot-sugoon. Mga inana, adin ka masuko, pasabot, wa na ka makuha sa bitin. Unya, unsa masay atong katungdanan ang pagsunod sa kinaiya ni Maria. Nganong nahimo mang bulahan si Maria, gisulti na ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Niingon siya, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Si Maria, mga igsoon, wa mahimong inahan tungod kay gipili ra siya. Ang una gyud nga gibuhat ni Maria, nagsigi siyag paminaw sa pulong sa Ginoo unya iyang gituman. Ato nang katungdanan mo nang manimba gyud, mubasa gyud Bible, mutambong gyud aning mga recollections ug uban pa. Karon ang atong kalibutan gihasol niining kagubot o kalisdanan, labi na ta din sa Pilipinas. Apan, uban ni Maria, maminaw ta sa pulong sa Dios o magtuman niini. Masulbad ra gining atong mga problema. Way problemang dili masulbad, basta na ay inahan nga langit nun. Wa say kalisod nga dili mugaan, basta na ang atong inahan nga langit nun. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios ang atong amahan nga langit nun, pinaagi sa pangama ni Maria, o malaumon kitang muingon, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Kami ay gawin mong daan. Gawin mong pag-ibig, kapayapaan, ang kanauhan, Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan og angay na lamang isalibay og tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab, og ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan ug daghan kayo mga pagsulay bisan gani ang kamatayon, padayon gyud nga himuon niya. Ug mao ni ang
hinungdan nganong ni kaylap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon, labi na gyud ang Katoliko sa tibuok kalibutan, kay dili man gud mag-usab-usab ang desisyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon. Mga asawa, dili ba mag-usab-usab inyong desisyon sa inyong pagpamana anang inyong bana karon? Mga bana, dili ba mag-usab-usab imong desisyon sa pangasawa anang imong asawa karon? Sige ra bang file og divorce, mga separation, usab-usab desisyon. Hasta kaming mga pare, mausab sa damong desisyon usahay. Ganahan na sang magminyo, nya mga minyo, ganahan na sang magpare. Ana ba? Usab-usab. Ang mga babae, usahay, gusto sang mahimong laki. Laki sad, gusto sad mahimong babae. Usab-usab ang desisyon. Ngato sa mga politisyan, usab-usab sang desisyon. Karon, anhi ko ani nga partido, sunod, ari na sa kospikas. Karon, ako ni siyang suportahan, sunod, ako na sa ning awayon. Usab-usab. Pero kung mag-Diyos no na ta, dili kita mag-usab-usab. Ug mao ni ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin o kahayag sa kalibutan. Ang asin, parat gina kanunay. Ang hayag, kontra ginas kangit-ngit kanunay. Mao ginasay mo danag sa kangit-ngit. Munang di gyud bisan pag-unsa ka itom sa kangit-ngit, ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag. Bisan pag-unsa kadaghan sa tubig ibutang nimos humula nimos imong asin, ang asin magpabilin gina siyang parat. Muna ko ng asin, di na gani parat, din ana asin. Lingay mong tupad na may kaparat pa ba ka? Naparat pa ka? Hayag pa ka? Kaya ka na manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuoran, kanunay siyang nagbarog sa lig-on nga baruganan, mo sustiner gina. Naay niyadtong niagi natong eleksyon sa Mayo, naay nangahibong ngano ang mga lig-on nga politisyan gipangpildi lang og mga bag-o. Ana. Tingali ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba. Nya kaning karaan na usahay manggod kita magkadugay, magkalaay. No? Magkadugay, magkalaay. Nindot unta nang muratag bino ba? Magkadugay, magkalami. Kamo mga asawa ron, labi na mong niabot nagtag 30 katuig sa inyong bana, sa inyong tanaw. Ang inyong bana nagkadugay, nagkalaay. Tubagin mo kay di ra ba ni basin og nagkadugay, nagkalaay, lami na kayong patyon. Mo na unsaon man aron magkadugay, mag-anam og kanindot, kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo. Ngatong tubag sa Salmo, unsa ito? Ipadanag kanako ang imong naong. Maningkamo ta ba nga atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban. Gilingya na sa di mong tupad, last na lang lingi. Nya pangutan ay na ang akong naong ba Ginoo? Ina ko no, naong ba Ginoo? Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa Ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, naong mis Ginoo nganha sa parishioners. Nya kamo sang mga leader sa gobyerno, gikas presidente hangtod barangay tanod, naong sa unta mos Ginoo nga nagdanag nganhi sa katawhan nga inyong gialagaran.
and so on and so forth. Maunay hagit nato nya kon maningkamot na taana suplayan tas Ginoo sa grasya mo na ang atong kinabuhi mag-anam og kalami bisag magkadugay dili magkalaay. Manindog ta. Pagampo sa katawhan, mga igsoon sa tumang kadasig, padayon kitang malaumon nga muduol sa Ginoo sa atong mga panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami.